Saan umaga siya ipapasuli? Numarap taaya kilangin-langin, kasigat na luwag ang baybayan. Sana laang muno at tugan. Manaikin ka makita na iti maminsan. Umanaikin kang tawakin ka tumusta. Urahin na sakit pilit niya awat panunutik asika ay ayate. Punpunwak nagpurpurana kanayak tinembelak di gumura jak ipaka. Imbes ngayay wenak saan ta indatanes na kasta kaniti na pudno nga agaya. Saan umaga siya ipapasuli? Numarap-rap taaya kilangin-langin, kasikat na luwag anang baybayan. Sanak laang muno ang tugan. Umanaikin kan makita na iti maminsan. Umanaikin kan tawagin pa kumusta. Uray no nasakit pilit niya awat no panunutik na sika ay ayate. Punpunwak nagpurpurangang kanayan tinembelak di umura jak ipaka. Imbes ngay ay wenak saan ta indatanes na kasta matiti na pudno nga agaya. Kasando nga ipatek ko ikasken ka martirang tapusto ayat munjak marik na patek ko jak marik na tatungo. Kasando nga jak kute panagkuko pinunpunwak nagpurpurangan kanayan tinembelak di gumura jak ipaka. Imbes ngayay wenak saan ta indatanes na kasta kaditi na mundo nga agaya. Kasta kaditi na pudno nga agaya. Kasta kaditi na pudno